Birhen San Lourdes. Diatong Pebrero 11, 1858 sa lungsod sa Lourdes, France, sa kabatan-ong dalaga nga si Bernadette Cerveros nakadawat og daghan na pakita sa usa ka matahong nga babayi nga nagkaila sa Immaculada Concepcion. Sa tibuok napulo ka pagpakita sa Birhen nga ngayo og pagyusgan ang pag-ampong paghinulsol o gipahibalo ang kahinungdanon sa tubig gikan sa usa ka tinubdan nga iyang gipakita. Ang tinubdan nga tubig sa Lourdes napakita og milagros pagkaayo sa daghang masakiton ug hantod karon milyon-milyon nga tawo gikan sa tibuok kalibutan ang nanawag og pag-ampo sa tabang sa Birhen sa Lourdes aron makaanggon sa kahimsog o kalig-on. Tungod niini nailhan siya sa tabang sa mga masakiton. Ang simbahan nagtukod sa santuaryo sa Lourdes doon sa dapit sa papakita og kini nahimong usa ka labing bantugan nga lugar sa peregrinasyon sa kalibutan. Ang mga tao nga bibiyay ngadto sa Lourdes nagdala sa ilang mga pag-ampong paglaom ala sa kahimsog kalig-on sa espiritu o kalinaw sa una. Ang pista ni Birhen Lourdes tabang sa kasakiton gimarkahan matag Pebrero 11 aron hinduman ang unang pagpakita og dakong papel sa Birhen isip panalipod tabang sa mga nag-anto sa sakit. Ang mensahe sa Birhen sa Lourdes nag-anwag kanato sa pagtuo, paglaom ug pag-ampo ala sa masakiton ug ninghanlan.